yung nahinumduman niya himuon na mo ning adlaw kay mag-jogging. Pero ako ang forma, murag nag-zumba. Bitaw nagsugod na mi guys, nga nahiwi ang camera, nga nabutin niya ang among reinforcement kining duha ka dalagingging. Anya sa among pagpadong nakit-an pod namo nga pauli na ang among kapangahigala. Secret kung kinsa. Bye! Anya kay ginubuan man sila sa amo ang daganon, inanion na lang kini nila para makastaas. Kung naabot na yun sa plaza guys, hindi namin nakita sa duha ka dalagingging kay naman sila kay nagikis-ikis sa pamanigdagan ng duha ani ang view sa ang plaza. Charlie ka angkon dili bitaw ni ang plaza guys, ay plaza ni sa Bitogo. Wala pa may nakahimog plaza nya, daghan kay migapitan guys. Hapit mi sa plaza nag-TikTok, hapit mi sa isdaan, hapit mi og tubigan, unya lalabyan mi sa mama og papa sa mga dalagingging nga among giingnan niya adto sa lanisya.